Kini ang atong latest weather update, August 30, 2022. Padayon natong gimonitor ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na ikategory na typhoon ug international name na Hinamnor. Ganihang alas 4 sa buntag ang sentro na asa 1,830 kilometers, silangan amihan ng silangan ng extreme northern Luzon. Na ay maximum sustained winds na 165 kilometers per hour duol sa sentro ug ang gustiness moabot sa 205 kilometers per hour. Kini nag-erod sa direksyon sa kasadpan sa gipaspaso na 35 kilometers per hour. Ang easterlies or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang nakaapekto sa eastern sections ng Visayas kasama na lalawigan sa Mindanao. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati na panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa tamag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Maayong adlaw ug keep safe everyone.